Hi guys, so karon maglabas ta. Kay basig makaingon mo no nga igor ako kaon ug pagwapa. So ako laba manumano ra jud mi kay wa mi washing. Unang ako rin siyang gibabad ko rin siya gahapon ay gabi eh. Tapos karon ako rin siyang gustuon. Kay manumano ra lagi mi din maglaba. Mura tali gas bukid pa. So kanina una ko mga labunon, dili man ni siya pugaw. Kay sulod na raw ka jud ug singko ni ilis. Manana ra jud di pa ni kanang mga kuan nga. Sa tuwa nga na kanang mag-uling ta nga pwedeng hugawa, kinahanglan jud kun kurog maayo. Dili ra. Mano-mano ko na po din ako, kay mga pambalera man po din ako. Kaya haraman ta ako maglaba niya. Kaya napalagi ko yung obra, wala ko kalaba. Kaya may tato ba kay init. Kaya sa gawa siya na ko ihay sa rooftop. Yan, akong buhaton ron. Labaw sa pinikaugma, maglimpyo kus balay. Akong kudkuron dyan ni tanan. Kaya nanapoy mga uk-uk no. Ang ok-ok karon abroad na pod. Naabot din sa mua. Nakirenta sa balay. Kita ninyo guys nga okay akong dagway din hawag kaya mukat. Kaya kung mong gipaktisan tong ay akong gisulayan ba ang kuan. Powder nga ako napalit nga baratong kun. Okay. Wala ite pampalit og mahalon. Barato ko la dita. Nya akong gisulayan mo aning murag itsura kong tao.
Kita niyo dagko kaayo. Wani pata. Tubig na mo kamatin na pod. Sige guys, no, marami ako na probinsya kay ang among tubig basig kamatay. Maikog na lang ta. Mawag na kapuslanan kung mag-washing kay basig kamatay ang tubig. Ni ang washing mamatay po di liguni mo, balik ka po sinugdanan mo hindi igya kung kabuhuman. Mas man lang inani kuso-kuso, manumano. Human na yun. Pero sa una guys, sa Pinas, kay manlaba mi sa sapa. Malingaw ko dito kay way puas ang tubig niya. Pwede na po nimo kipano di mo imong labhonon, dak imo ra bagton sa ubos, ako man na. Halay na nimo. Bitaw kasi ako talingawan sa una no sa sapa kay manlaba mi. Ini ko man kay magdua-dua kay mag-abot lagi mga labandera dito. Hinata ako ato. Nya pila din langoy-langoy kasi di ka mamulangoy, baharang malunod. Kaya ato yung tubigan, manlaba, tidak ka nagtao, kasi linya, maghulat pa ka, magpulot-pulot ang tubig. Ang tubig, inuras, isa ka oras, patay na po. Muna diretso na lang dyan sa sapa, panlaba. O pa'y patay-patay, dumitin pang tubig. Kaya ang sapa sa una, limpi pa man to. Tila pa kayong tubig. Karon kayo na pwede. Pugaw na kayo. Kaya daghan na kayo mga balay-balay. Kaya daghan na po ka ng poultry. Dapit sa mua. So di na po pwede. Yan na napupos doon na ito puyo. Yan, samad na puntaan. Jud ni. Iya. Katimpla jud kape, kape na inita diri. Yan, apa jud Miss Rooftop.
ning init jud kayo. O timbog na pa timbog nawa.
Mahay-hay sa ko. Bye guys.